Igsuon, nakasulay ka ba nga gihiraman ka og isa ka butang unya wala gibalik sa imuha? O nakasulay ka ba nga gihiraman ka og kwarta o wala gyud ka bayari? Unya nasuko ka igsuon, mipatigbabaw gyud ang imong tawhanong pagbati igsuon ug nagdumot ka kaniya. Ug dili gyud nimo malimtan ang iyang gibuhat hangtod karon. Igsuon kung nakasulay ka niana ato ang pamalandungan ang pulong sa Ginoo nga atong mabasa dinhi sa Lucas chapter 6 verses 34 to 35. Sa 34, ug kun mauray inyong pahulamon kadtong inyong gituuhan nga makabayad, nganong magpaabot pa man kamo panalangin? Bisan gani ang mga makasasala, magpahulaman ngadto sa mga makasasala, ug magpaabot sila nga bayran sa samang kantidad. 35. Higugma hinuon ninyo ang inyong mga kaaway, ug buhata ang maayo ngadto kanila. Pahulama sila sa walay pagpaabot nga bayran, kaysa ingon niini, dako ang ganti nga inyong madawat, ug kamo mahimong mga anak sa labing halangdong Dios. Kay siya maayo ngadto sa mga dili mapasalamaton, ug ingon man sa mga daotan. Hallelujah, igsoon. Igsoon gipahinumduman kita sa pulong sa Ginoo nga isip mga anak sa Dios, isip nagtuo sa Ginoo, magbuhat ta igsoon og labaw pa sa mga butang nga ginabuhat sa mga tawo nga wala magtuo kaniya. Isip mga anak sa Dios igsoon, kung aduna may nanghiram ka nato igsoon ug hantod karon wala gyud ta bayari, ningon ang pulong sa Ginoo igsoon, ningon sa Jesus Christ dinhi nga dili na nato sila singlon. Ningon si Jesus Christ igsoon nga kung nagpaabot og panalangin o gusto nato nga makadawat og panalangin gikan sa Ginoo, igsoon kung magpahiram ta igsoon, dili ta mag-expect nga bayaran sa usa ka tawo. Dili nato pugson igsoon ang usa ka tawo nga dili makabayad sa tuwa kung aduna man sila gihiram. Tinuod igsoon, sakit na siya sa tawhanon nato nga mga pagbati tungod kay ang usa ka tawo magsaad man nga bayaran kita. Panigsoon ang gusto sa Ginoo, magbuhat kita o mas labaw pa nga mga buluhaton, mas labaw pa sa gibuhat sa mga dili niya magtotoo. Ang gusto sa Ginoo igsoon nga dili ta magpaabot nga bayaran sa mga nakahiram sa tuwa. Nagpahinumdum ang pulong sa Ginoo igsoon nga kung magpahiram ta sa ubang tawo, dili ta magtan-aw sa ilang kahimtang igsoon kung makabayad ba ka nato. Yes, igsoon sa tawhanon nato nga pagbati. Lisod kay igsoon nga magpahiram sa mga tawo nga dili makabayad, sa tanaw nato dili makabayad. Lisod kay na siya buhaton igsoon aban ang pulong sa Ginoo nagaingon nga dili ta magpili og tawo igsoon nga pahiramo nato kung naay nanginahanglan. Ang iyang mensahe nagaingon nga isip yang mga anak igsoon, isip magtutuo ni Kristo, isip mga anak sa Ginoo nga magbuhat ta og mas labaw pa sa mga buluhaton sa mga tawo nga wala magtuo diha kaniya. Igsoon, nagpahinumdum ang pulong sa Ginoo, nganong magpaabot pa man kita nga panalanginan, nganong magpaabot pa man kita og panalangin. Kung atong pahiramon igsoon kadto lamang mga tawo nga makabayad sa atoa. Buti pa sabot igsoon kung na may tawo nga dili kayang makabayad sa atoa, dili niya makaya nga bayaran iyang gihiram igsoon. Dili na nato igsoon paaboton nga makabayad pa gyud siya kanato tungod kay dili man niya kaya bayaran iyang gihiram. Dili nato igsoon tamayon, dili nato igsoon dauton ang mga tawo nga wala makabayad kanato tungod kay ang Ginoo igsoon siya ra gyud ang mamuhat sa tanan. Ato ang Ginoo igsoon hustisya man. Instead igsoon nga ato silang dauton, ato silang iampo sa Ginoo. Iampo nato nga i-bless pud sila, panalanginan ang ilang kinabuhi. Dili nato sila tamayon igsoon, dili nato sila dauton tungod kay kitang tanan igsoon sumala sa Biblia gihigugmata sa Ginoo. Kung wala ta bayad igsoon ayo kabalaka kay ato ang Ginoo hustisya. Ang wala mo bayad igsoon sa iyang gihiram, ang Ginoo na ang mag-igo kaniya. Tungod kay ang atong Ginoo igsoon hustisya man. Dili siya buta igsoon nga mutan-aw sa binuhatan sa usa ka tawo. Siya ang maghukom igsoon, siya ang maghukom igsoon sa matag usa dili kita. Tungod kay ang Ginoo igsoon mo bless sa pinilo-pilo sa mga tawo nga nagtuman sa iyang kabubuton, sa mga tawo nga nagtuman sa iyang sugo. Mas dako ang kanti igsoon nga atong madawat kung ato ka nang buhaton ug mamahimo kitang mga anak sa halangdong Dios. Usa igsoon ang atong buhaton at walang tumanon ang pulong sa Ginoo, dili kita magmahay igsoon. Tungod kay ang Ginoo hustisya, tungod kay ang Ginoo magpanalangin sa mga anak niya nga nagmatinud-anon sa kinasing-kasing. Jesus loves you igsoon.